si Matanya. Nagilistan sa pangalan nga Sidikias. O dito nga itong panahon na, sa ilasiyang katuwing kapag hari ni Sidikias sa Jerusalem, nisukol siya ni Nabucodonosor. Nirebildi siya. O dito niya itong panahon na. Nagsuko dayon si Nabucodonosor sa iyang kapitan nga mao si Nabuzaradán nga sulunod ang Jerusalem. Ipalibutan nila ang Jerusalem. Doon na tuwing nailog nila ang Jerusalem. Yan ang tuwing 604. Yan ang tuwing daw. Ang tanang mga Hudyo na mga arang-arang ipadala-dala dito sa Babylonia. Ang gibilid ganito lang mga kinapupuyan. O ikan yan ang 606, no? Ngayong lang tao. Anong 606? Naisip ang Diyos niya kung sige para gawin. Arang silutan ang hari sa Babylonia. Mga at tubagan 536. Ining panahon na. Hari na ang Medo-Persia nining panahon na. Nagitito ang Medo-Persia nining panahon na. Yan itong tuwing 538. Isunod si Dario dito sa Babylonia o kipatay niya anak ni Nabucodonosor nga mao si Belsasar. O nining 536. Isunod si Ciro dito sa Babylonia o dito nagsulat sa degree nga ipahuli ang Jerusalem. O dito nahuli ang Jerusalem sa tuig 457. Yan itong panahon. Kung napili na yun, hindi panahon na. Kaya nahuli man ang Jerusalem sa tuig 450 city. Tuwing mga taon, ang hari ng panahon na dito sa Persia mao si Artaxerxes. Ngayon panahon na sa 450 city. Ngayon panahon na. Mga pagpahuli sa Jerusalem, ang uli dayon ang mga Hudyo. Gikan sa Babylonia padulong sa Jerusalem. Ngayon panahon na. Kaya kung iwalang taon din kining 400 kabinta katuig na sukod sa Diyos. Ingat man kapituan kasimana, mo'y tagang ipapaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad. O sa pagbuman sa kalapasan, o sa pagtapos sa mga sala, o sa pagpahiulit alang sa kasalanan, o sa pagpasulot sa walay katapusan pagkamataro, sa pananaw o sa pagtihog sa labing balaan sa mga balaan. Sa ito pa, busa na kulay o sabta, nga sa pagdula sa sugo alang si Isaias, ang prinsipi, mapito kasi mana. Sa ito pa, dunay, pinulang taon, galing kapituan, ang answer ni 490. Galing mapito kasi mana, waring kay 90. Kung sa naman ang buhay kasi mana, ang Mesiyas pagkapatid. Sa ito pa, 62 times 7 equals 434. O sa itong usa kasi mana, mo nga 7. Kung siya magpapatuon sa likod katugod, dulod sa usa kasi mana, o sa katunga sa semana, iyan pagkahulong mo ng paghalan o ang halat na galan mo. O nga, kung na 400 kubita, 49, 434 o 7. Yung iyan na 400 kubita na, o'y tagal. No? O'y tagal yan. Sa pagpahuli sa Jerusalem. O'y kitagaat tagal. Kung imo ang taon na yun,
ining panahon na muli papel din sa Visayas. Ang masayan na to, kagitan pa din ni Adan, palulong ni Abraham. Kinala pangitaon man nato na kung asa i-restore ang kingdom of praise. Sa unang panahon, dito ka to sa Sinai. Dito na nag-istorya ng Diyos sa kingdom of praise. Nagkaroon. Kaya ang Diyos mangita magpaglawas, araw mapatintog na yung kingdom of praise. Araw mo saksis ang iyong trabaho din sa kalibutan. Sa pagluwas sa iyong mga anak. Nagkaroon po kaya mga anak o yung loso. Kapil, hindi sa bundok sa kingdom of praise. Kung ngayon ang taon na yun, ikan din. Kung ang ining panahon na, kanang 40 libre, inong ilugang ina. O nga, mula tago sa 3, o nga, 17 minus 9 equals 8. Kanin, puro lang, 0. Breakdown, 4. 408. Oh, 40 na katuig lang. Ang mga anak sa Diyos dito sa Jerusalem, nagitungkol nila ang templo. Kaya 46 katuig ang dihipon sila magigana. Dunay ulo katuig na ilang itrabaho. Mga dinhi kontod na ining 408, dinhi, ibulihan na sila sa mga dautang ng mga saserdote. Kung itong inuga na usap ang 434 nga mao ang sukot sa Visayas na ilansan sa krus. Kung nga, kani siya negative, kani positive. Kung nga magamit ang rule sa algebra. Ang rule na magamit na ito mo ang rule number 3. No? To add to numbers, ano ba ito? To add to numbers having unlike sign. Find their difference. And prefix the sign of the greater number. Sa ito pa, irita mo, lugar. Ulang pang isa 3. O nga, 14 minus 8 equals 6. Tani, ito na lang, breakdown to. Ang sign, positive. Meaning, 26, positive. Dinhi si Jesus mangita sa iyahang Lucy. No? Lucy ka mga tinunan. Nga mao ang sugaranan sa kingdom of praise. No? Kung walang tao ni mo, dinhi si Jacob Dunaboy, Lucy. Pagkabot ni sa Kristo, nangita ko si siyang Lucy nining panahon na. Lucy ka mga tinunan. Aron naman, sa mo nga, ang mapatindog kung balik o restore sa kingdom of praise dito sa Israel, si Kristo na ang tagkato. Apan, doon na may tatnang sa kasulatan, na sa tapos ko ka naman ang droga semana, ang Mesiyas pagkabatid. Kung siya wala desatin siya. Sa ato pa, wala niya mapatindog dito. O dinhidayon, budugan ka o 7 katuig. Mabot ang 33 AD. No? Ganining panahon na, si Jesus Cristo, hindi siya isulti sa wala pa sa gilansan sa krus. Sumala sa Mateo 21, 42, 43. Wala pa ngayon kamo makabasa sa kasulatan. Ang maong bato, pinig bato. Sa mga magtutugod, isalipay na himong ang bato sa kamagang buhat ni si Ginoo. O sa atong mga mata, magapahigulong kayo. 43. Kung sa sultian ko kamo, ang mga Hudyo, nga pagkakwaon ko ang ingharian, gikan kayo, tinikingdom of praise.
o igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga ni bato. Kaya kaning bato mao ni si Kristo. Grabe sa lingkwan sa mga magtutukod. Kinsa mga magtutukod? Karang mga magtutukod mo ng pare, pastor, ministro, kuban ng pundok, mga pangulo sa mga pundok. Anong isa ni Kuya tungkol kasi si Kristo isulti nga ang gingharian sa Dios ihatag sa usa ka nasod samtang ang ilang ihatag tuas sa kapunaw-punawan. Ang pangutana na yung ito nini, asa man ang labaw. Si Kristo nga mo ay nagsulti ng gingharian sa Dios nga mo ang kingdom of grace ihatag sa mga nasod o sila nga nagsulti ang gingharian sa Dios tuwa sa kapunaw-punawan. Asa may labaw nila nini ikaw? Mo ni akong pangutana. Kung kinsay labaw nila. Pero kung atong mahuna-huna, ang labaw na natumaw si Ginoong Jesucristo, nan, tidak kita mo tuo. Kasi Kristo naman ang nagsulti na. Pero, kaya ining panahon na sa 33, dinhiman siya ilansa. Mga nagsukod na yun, doon na rin sukod na yun. Sumala sa Usyas sa Isdos. Sa tapos ang duha ka adlaw. Duha ka adlaw, no? Duha ka adlaw. Ipahuli ko ang inyong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw, pagabanhawon. Pagabanhawon. O magapuyo sa akong natubangan. Pero, sa Diyos, duha lang kaadlaw. Apan sa tao ang katumpas ni dunay 2,000 kasi. No? Sumala sa 2 Pedro 3:8. Mga hinigugma, ayaw ka mong pagpagabutan, hindi mo sa kabutan na Ginoo. Ang usa ka adlaw sa Dios ingon sa 1,000 katuig. Ang usa ka 1,000 katuig ingon sa usa ka. Pero, kailangan mo isipon nga itong ihatag. Mga itong balitaon din kung asang nasuda ihatag. Aron makita na ko ito ang barkong lawas nasuda ni Kristo nga mao ang mabatindog sa kingdom of grace na kanhi ito kanisa Israel. Mga kaning pagpayuli sa Jerusalem, ay imo man ingon ang mamao kaniadto mamao ma. O ang nahimo kaniadto paghimon ma. O walay butang baklo ilalong sa law. Ecclesiastes 3:15. At kung diha sa kanhing panahon, o kana na walabot pa, diha man sa kanhing panahon, inapangita pangusap sa Dios. Kadto miya gina kingdom of grace. O nga, pag minus mo sa 457. Dato pa mulang to rin, no? O nga, 10 na siya. 10 minus 7 equals 3. Kani, 9 na lang. 9 minus 5 equals 4. Kani, 9 na lang po ni. No? 9. Anong 9? Dato pa, 9 minus 4 equals 5. 1 na lang. Bring down 1. Ato pa 1543. Adulong na ta sa history, no? Bible dayon history. O may ingon sa itong mahal ng tutlo, ikan sa Bible, padulong sa history. Dili kay history, padulong sa Bible. No? Bible, padulong sa history. O nga, ining 1543. Miabot si Roy Lopez D. No? Roy Lopez D. Villa Lobos. Hindi sa atong nasod dito sa Samar,
liti. Kung nahibalag nga dito ang hari na mao si Haring Maganda. O dito gidawat sila gadiman kay ngadtong panahon na ang mga sakop ni Roy Lopez de Villalobos nangaluya tungod sa walay kaon ilang paglabigar sa dati. O dito gadiman sila gipakaon gitagaan mga kambal. O dito dayon ngadtong panahon na ang tulo sa sama niti gibunyagan dahil niya last is last di Pilipinas. Nining panahon. 1543 Mayo 5 Mayo 18 mo'y pag bunyag sa ato nasod nga Pilipinas. O dili ngayon aning kamot si Roy Lopez de Villalobos sa pag-establish sa Christianity sa atong nasod. Kaya sa panahon nga dinhi pa atong igsuod nga si Magellan ngadtong 1521 March 16 establish niya ang Christianity niadtong April 14 adlaw nga Domingo. Kaya gihunyagan ang 800 ka mga tao ni Mabon, lakip na ang iyang asawa ni Sarayla Juana o Surimabon. Apan ngadtong panahon na pag-abot 13 adlaw gikan dito niadto sila sa Mactan dito kang Lapu-Lapu aron i-establish sa Christianity. Apan ang nahitabo dito si Lapu-Lapu dili siya masugot na mahimong Christianity. Mao nga nagkumbati si Magellan o si Lapu-Lapu niadtong April 27, 1521. O dito mula pa nung sinumapon apan ingon si Magellan na istili na kaya na kayo na mo isang Lapu-Lapu. Apan sa santong lanas sa kumbati napildi si Magellan napatay siya ni Lapu-Lapu. Mao nga niyadtong panahon na miulit sumapon dito sa bulok sa Munon na dunay pagka discourage siya itong galing. Mao nga duna lamay 27 ka mga survivor ang napilid. Nagipamaluhan ni Captain Duarte Barbosa. Kauban sa iyang mga gisakpan na 27. Pamalipay kayo si Enrique. Kaya namatay na sa Magellan. Kaya sabot sila kung mamatay sa Magellan, atakan siya ang kagawasan. Aban, sa kasamang palad, wala siya taga-ayong kagawasan ni Duarte Barbosa. O dito, nasukok sa Enrique. O bidoon siya ng mabon. O bilingon siya. Kanyang mga tawhana, gatuong na hindi ka na mga patay. O ito nga siya mabon, nasukok ang berdat ko ng tawhana. Tumok kailig kahubog sa mga sundalo, ang ilang mga babae pangilagtan. Mga nagsabot sila na maghimo sila kung sa karamang biging. Mga naghimo sila kung sa karamang biging ni atong Mayo. Mayo 1, 1521. O inimbitar nila ang 27 ka mga survivor. Kaway labot atong 115 nga naa sa tulo ka barko na mao ang Victoria Concepcion o Trinidad. O nga dito na yun. Pagkahubog, ila na yung ginasmatan. Ibang tipas, kung nangamatay ang 27 ka mga survivor, lakip na ang ilang kapitan na si Duarte Barbosa. O dito na yun, katong dito ka 115 ka mga survivor na dito sa barko. Nangahatok sila. O nga,
ilang ibalhin ang kagaminto dito sa konsesyon dito sa dua ka barko nga Victoria o Trinidad. O gisunog nila ang konsesyon. O naguli sila sa States. Apan, nangangahuna dahil sila nga wala, matay sila makabili ng pare aron ma-establish Christianity. O nga pagka 1555, nagpadala rin sila o expedition. Ang Lua Isla Expedition. Wala mag-abot din sa Pilipinas. Sunod, pagka 1526, sa ang Cabo Expedition. Wala lang yan po. Pagka 1527, sa Apitra Expedition. Wala yan po mag-establish. Pag-abot na ini, din hinabunyagi ang atong naso. Kung naningkamot siya na mag-establish Christianity pagka 1543, nilabigyan siya padulong sa Cebu. Apan, isugat siya sa kanang bagyo, nagpatpad siya dito sa Molucas. O dito siya namatay sa sakit nga malaria at damdam ni Santo. Niagang 1546. Mga pag-abot sa 1565, ipadala po si Miguel Lopez de Legazpi din sa Pilipinas. Gigikan siya dito sa Pilipan, Spain sa November 2021. Iabot siya sa Cebu sa February 13. Apan wala siya malunggo dito sa Cebu. Kaya naunahuna niya na ang hari dito sa Cebu o ang anak niyong babon na si King Topas. Musukol na ito kumbati o nga miskala siya padulong dito sa Cebu. O dito na ibalag niya ari niya dito na si Kamutahan. O nagsandugo siya. Wala pa siya makuntinto, miadto siya sa buhol. O naibalag niya ang ari dito ng si King Sigala o si Sigala o si Katuna. Nagsandugo sila. Bakit po sa Puginto, minato siya sa Limasawa Island. Kung dito na ipalag niya si King Bangka. Kung dito na yun pagka 1565, April 27, nilabigyan sila patulong sa Cebu. O dito na itabo ang dakong gubat, tali itupas o ni Miguel Lopez de Legazpi. Tungod sa kadaghan sa mga sundalo ni Miguel Lopez de Legazpi, napildi si Tupas. Nilaya siya sa kabukiran sa Cebu. O dito na yun, di ba na upa ang ilang tanong mga balay. Kung usa sa balay, na nakita sa sundalo ni Miguel Lopez de Legazpi na ang usa ka sa ninyo dito sa Mexican na balay. Katong sa ninyo ang ibilin ni Magellan. Iyang ikuha o ihatag niya ni Miguel Lopez de Legazpi. O dito na yun, naunahuna ni Miguel Lopez de Legazpi nga inilihan mo na gawanan. Mo din ang ibindan sa pagkakristanos sa pagnasunod din ni Magellan. O nga, nagpadala na yung sulat dito itupas. Nalaan dito ang kanang mga balaw. Pwede kang magkabalik din sa inyong lugar o magkapamuno sa musako, magkapananong o magkapamalikya o protektado mo o muhatag na mong buwis. O dito na yun, inuwi si itupas. Nga itong tema. O pag-abot, na itong panahon na dito rin hitabo ang unang kasal sa Christianity. Ali sa asawa sa pagkamangko ni Tupas o sa sundalo ni Tupas na si Andrea Calapati ng Sanati. Ang usa ka babae nga ginganlan mo handulaman nga gilisdan sa ngalan nga Isabel.
O dito na yun, mo na ginawa ko unang kasal sa Kristiyanos. Ngunit ko, first Christian wedding. Netong pala. O, pag-abot sa 1568, no? Meaning 1568. Marso 21. Si Tupas, dawat sa mga Kristiyanos. Ibunyagan si Tupas nining Priga, bulan sa Marso 21, sa pangalan ng Julian Philippis. Ubos sa pagtugot ni King Philip Isikan nga Haring 16. Na ang pare nga nagbunyag niya mo si Father Chico de Herrera. O ang iyang maninoy mo si Miguel Lopez Gilgas. O nga dito rin itong panahon na wala na dayon kakawat-in o mga pare nga mi-establish Christianity sa Panginoon. Kaya anang pagka 1577, niabot ang Franciscan missionary. Pagka 1581, Jesuit missionary. Pagka 1587, Dominican missionary. O nga, pagka 1589, Royal Decree, August 9, by King Philip Isikan, na emancipated all slaves in the Philippines. Na ang tanang mga pangulo niya itong panahon na itong ilang mga ipangkulisyon, tagaan kagawasan, apan wala sila mutuo sa decree ni King Philip Isikan. Mga pagka 1591, April 18, nag-announce yun na si Pope Gregory XIV. Nag-ingon, retain to its community all those who would not liberate their sleep. Dili na isipon, no? Kadto mga pangulo sa mga pulo, kung dili sila mohatag o kagawasan sila mga isapan, buhaton sila kanyatong panahon. Ang mga isbila mo ay mga kanyon. O nga nakahatlong sila, kung ilang kukulian nila mga isapan, aron ma-establish ang pagkakrisyan. Kanyatong panahon. Antod, yun abot ang 1606, ang Republic Missionary. O antod, yun abot ang 1885, Benedictine Missionary. O antod ka ng panahon na wala na katawad sa pag-establish sa pangmasok sa pag-presidente. O nga man, nga dili man 1543, ang pag-establish sa Kristanos tungod yan support 1568 nga maibalik ang Christianity rin sa atong nason. Muna nga ang Diyos, hindi mo mabutan yan. Diyos na ay kagalingon niya support. Ang engineer gamit ay support. Ang Diyos pala. Kung magkukot ka balay, 24-18, tukuro naman ang kulay support. Hindi kinamay mo. Mga hiwit na siya. Mga ang Diyos na ay support. Kung ang support sa Diyos, malibalik ang Christianity sa itong nason. 1568, Marso 21. Mga balik na din eh. E din naman na-establish ang pangalan sa itong nason ng Pilipinas. Kaling 49 atong idugang din eh. Mga 1592. Hindi panahon na. Ipadala tagad ng mga pare. Usa na ni-initiate Monsignor Ignacio Santibanez. Hindi panahon na. Mga nagpalagan na sa Christianity. Mga idugan na tuwang kan umatagap si Mana na mga 434. Ang tubag, 6, 12, 1, 0, 2. 2026. Nga mo ang ika-2,000, gikan din sa 2680. Ang naitapong prinsip sa Kristo, ibunyagan ni Juan
Bautista. 2000 katugikan din eh. Tunay rin at sa bautismo ni Juan Bautista. Ni Cristo. Hindi kita. 2026. No? Meaning na kita. Mga gikan din eh. Muisip ko dito katuig. Gikan diya. 2033. Luskil po ka ito igikan sa 33 AD. Si Cristo. Hindi siya mainong pag-usap. Sumala sa Matthew 20, ay 16, ningon siya. Dili na kuminom gikan ining bunga sa paras. Antod niya kung nagawa. Kung magainom ako sa bako, uban ka ninyo sa lusi. Iha sa lingkarihan sa akong mga. Hindi nining parawanan. Mubalik si Kristo. Kung hindi siya minupag-usap sa bino. Kung magtipik-tipik sa sinapay, kung yung hatag siya mga bino. O nga, nining panahon na, 2033, hindi dahil kung tindog ang gobyerno sa Diyos na itawag Kingdom of Grace. Nakanhin niya itong panahon na dito kami sa Israel. O nga, ang lawas na mula ini, mo ang lawas ni Kristo. Mahalag mo to o dili ang mga tao. Basta kita nagtukan sa tinuod. Dahil maabot ang panahon. Yung nagtindog ani, walay kabutangan ng pagpahay sa tanang tao ng musupag sa atong isulti sa kanginan. No? Dahil mo tamay na ito, pasakdan lang na ito na sila. Tamay lang mo, tamang sa ginawa. Mintras na pag-uwi pinag-uwi. Dahil pag-abot sa panahon, mag-kita ka pa sa katapusan. Dahil ginig among ipansulti, no? Nanglan na magkahatag ilo, pagtulungan nato ini sa sulod. Nagitang tanan, makabalo, muhatag usay sa tubangan sa mga katawan. Dahil kini, mo ang maghatag nato kalwasan. Yan ay sulat man. Agda ang imong pagpatulog. Magpadayon ikaw ini kaya ang una mong niluwas ng imong kagalingon. O katong magpatalingon. Maluwas kung magpataling mo, puro wala na nagpataling mo. Awati ito maluwas, kaya wala na nagpataling mo. Kaya kanan magpataling mo, maminaw ka na. Maminaw siya sa sulti. Sa Diyos. O nga kung imong lantaon magayon, din sa kalibutan, duha ka klase ang mga magsasangya. Doon ay nagsangyaw o nagtuki sa Biblia sa tawhanan ng pagtuki. Kung doon ang pinagsangyaw na nagtuki, pinaagi sa espirituhan ng pagtuki. Pagutana, asa mahiinin duha ang dunay kalawasan. Kaling nagtuki sa tawhanan ng pagtuki, o kaling nagtuki sa espirituhan ng pagtuki. Ang dunay kalawasan ini, kadtong nagtuki sa espirituhan ng pagtuki. Kaya magkatungkan siya sa tanang butang na binago sa kalibutan. O hindi na nagtutob kay Duhaman kami ng Sulke, ining kubos niyong isuon si Cardinal Christopher Espiritu. Daghang salamat sa inyong pagmamati o may punto ka ng tanan, ilabi na sa tunggal ng tutudlo, may punto ka ng master o may punto ka ng tanan. Bakit naman siya?
Hello. Hello kaya yung tatay. Hi. Oh, mayroong puntas na lang. Yan ang sa atong kanibahos na atuan na sa atong oras. Ngayon sa oras sa atong mahal na magpuputlo na mga susuklit, si Dahil Master po dito sa Piliyago, kay Pusap ng Master, o sa iyang spiritual nanay, na nagdiha, nagterpo sa kinabuhi, na imong buhi na saksi sa kinabuhi na lahat. Nanay Muslim, nanay Ilaw, nanay Rada, na bilang na nagsuporta kayo sa puluhatong din ang atong buhat pero dili man imong na material na buhat ni ito kay walay tao na nakahimo ng mga butakan. Gawas lang sa sugo sa Diyos. Kaya kung material ka din, mahimo unta ni sa tao kung material ka. Maunta na ilang ang mo. Pero ulas tanan, mga katatahuran sa atong iso, yung nadusi, yung ito. Kapit sa tawto niya eh. Kapit ang tagot to eh. Pataas ng nadusi. O sa atong mga iso, mga bisyap, ayong buntag. O sa mga sister, ilang mga asawa. O mga kabataan, ayong buntag kadiyan ninyo. Mga, kung yung asawa nila. No, nakita na to, nga nadungog na to ang iyang mga sangyaw. Unas ka lang ito sa live dito, discord, ito ko sa pagkabanhaw. Dili ingo nga ang pagkabanhaw, mahita po diya sa mga minatay. Kung dili, nga ito atong mga buhi nga nagasangyaw sa pagtuo diya ni Kristo. Pero, ang nakapatay lang diya sa tao, kanang mga doktrina. Kaya sukwahin naman sa buwan ng Kristo sa pagsulti sa pagkabanhaw din sa kalibutan. Dili man ta musukap na si Ginoong Kristo nagsulti pagkabanhaw. Ato lang i-correct kung unsa katinuod ang pagkabanhaw nganha sa mga buhi. Kaya nga itong mga kaigsunan ay balungan nga ng mga butagan. Pero ang ilang ilauman nga ang mabanhaw sa kalibutan magkatulog na makatay. Nawala na yung kinabuhi. Nagikan sa hospital, gikan silang panimalay, namatay. Uban sa kadalanan, na disgrasya. Pwede pagaling ko nila. Dinis kalibutan. Pero din sa kasulatan, adunay sa militaran si Ginoong Kristo. Gani, guys, kung pagkabanaw din sa kasulatan, na ipabalik ganito sa mga inahan. Diba? May basa man sa Hebreo 11:35 ato ni Iobel. Hebreo 35. 11:35. Ato Iobel eh. Kung doon ay mga ipabalik sa inahan, kinsa man ko'y mga amahan eh. Ilisod man ko ni mahimong inahan ni ko'y mga amahan eh. Sa 11:35. Okay. Hebreo 11:35. Okay. Hello. Hello. Hindi bate. Ang nangamatay ng mga anak, ibabalik ngadto sa ilang mga inahan, pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban, di pa nagsakit ngadto sa kamatayon, nga nagsalikway sa kawawasan. Aron sila, mga banhaw ngadto sa dapit pa kamaayong kinabuhi. Diba? Ang tanang nangamatay, ipabalik ngadto sa mga inahan. Dili ko na ipasapot na inahan niya na akong mga ginikanan, lula pa, na nangamatay pa sa mga agi, may atong binundukan din sa pagkabanhaw. E kasulatan na eh, kung kining kasulatan, namugna kami sa kinabuhi sa mga Israelitas, kung ang mga Israelitas, mga kaliwatan ng sila na. Usa, tutukan na to, kinsa ang mga inahan na nangamatay na ipabalik, ngadto sa ilang na
diha sa ilang kasabatan. Nga diin nga makadawat sila sa labing pagkabanhaw. Pero ang uban, ginasakit, wala ko dawat sa pagkabanhaw. Di ba kung atong kasahon ang giingon dito nga sa panahon ni Ginoong Kristo, samitanan sa usa ka sambingay na hitungod sa usa ka babay dito ang panahon. Nga nagpuli-puli sila sa usa ka bana, sa usa ka babae. Di ba kung kasahon nato itong Matthew 22. Di ba pagkabanhaw kanina ang gisgutan din na wala po masabti sa karaghanan ng mga magsasangyaw. Diba kung kasahon? Matthew, Kapitulo 22. 23, ngadto sa 32. Okay. O sa mga adlaw, giadto siya mga Saduceo, mga tao nga nanagingon, walay pagkabanhaw. O gipamatanan siya nila nga nagingon, magtutudlo si Moises nagingon, kung ang usa ka lalaki mamatay nga walay anak, ang iyang igsuong lalaki kinahanglan mga asawa sa balo o magpaliwa o mga anak alang sa iyang igsoon. Najingo. Karon, diha kanang pito ka mga magsuon lalaki. Ang nauna nagminyo o kunya namatay. O tungod kay wala man siya'y mga anak, ang asawa sa iyang niya ipangasawa sa iyang igsoon. 26. Mausab ang nahitabo sa ikaduha o sa ikatulo o hangtod sa ikapito. Tapos nilang tanan ang babae na matay usab. Nang sa pagkabanhaw ni si kinsa man sa pito, maasawa siya. Kay sila tanan nakahupot man kaniya. Apan kanila nitubag si Jesus na nagnon, nangasayop kamo, kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Diyos. Kay sa pagkabanhaw, dili na sila magapangasawa o magapamana, kung dili may sama sila sa mga manunula dito sa langit. Dayon. Ano ba no? O may tungod sa pagkabanhaw sa mga patay, wala ba ninyo hibasahin ang isulti kaninyo sa Diyos nga nag-ingon, ako mao ang Diyos ni Abraham o ang Diyos ni Isaac o ang Diyos ni Jacob. Siya dili Diyos sa mga patay o dili sa mga buhay. So, klaro kayo, no? Resulte, nahitungod sa pagkabanhaw. Sa mitan ng langit, diha sa pagkabanhaw. Nga kanang pito, nga nagpuli-puli sa pagpangasawa sa usa ka babae. Ang pangamana, dili imong nga sa pagkabanhaw, nagulpihon po sa usa ka babae, ang pito ka bana. Iwala mo na mahita po sa kalibutan na ang usa ka babae magkaton og usa ka pito ka bana. Pero ang naa sa kasulatan, ang lalaki mo may magkaton og daghang mga asawa. Pero diya sa pagkabanhaw, dili na sila magapamana o magapangasawa, kaya may isama naman sila sa usa ka nanulota diha sa langit. Nga naman, kung tanawin niyo ang usa ka nanulota, sulugoon ang Diyos. E mo na yun sa nanulota, sulugoon mo na. Mahimo ka na katabang sa Diyos diha sa iyang mga pulaton. Kaya ang napunta sa Ginoo, dili sa kalibutan, mawaman ang pagbanhaw. Sa tanang na mamatay ng mga anak, gisulti niya diha, nga siya ang Diyos ni Abraham, Isaac ug Jacob, dili sa Diyos sa mga patay, kundi dili sa mga buhi. Sagot pa, ang magbatunday sa kinabuhi, mao ang mga buhat na ipabalik din sa kalibutan, na hisgutan ang mga inahan diha sa mga asawa ni Abraham, Isaac ug Jacob.
Eh ano man, dili naman kinahanglan ang mag-asawa o magapamanan. Kung makita nimo karon sa pagkabanhaw nga diin si Master nga nag-perform dinhi sa iyang kinabuhi nga diin nahimo siya sugo dinhi sa kalibutan alang sa pagpatindog sa mga anak ng Abraham, nagsugod siya sa kinabuhi ng Abraham. Di ba makita ninyo nga diha sila kinabuhi? Wala siya mangita o kumasawa. Kung dili ang Diyos, di ba naisulat sa Proverbio sa 19:14? Di ba ang panulundod, ang pahandi o ang balay, mo ay panulundod sa amahan, magikan sa amahan. Pero ang asawa nga buutan, gikan sa Diyos. Sa ato pa, ang mabuti anak, na kanang buutan ng asawa, ang Diyos mo'y maghahatag na. Kung nagili na kinahanglan sa pagkabanaw, mangita sila sa ilang kaugalingong asawa. Ang Diyos mo'y mangita na anak. Wala si Master sulti niya, tatuwa, wala niya dipukus ng tao. Namahimo niyang asawa siyang kaugalingong kung pili na kabasi siya, sumala sa mga talanaw, sa mga dalago. Ika naman, kinahisulat man, kaya sa ulay mga adlaw, magapupo siya sa espiritu. Nagto sa ibabaw sa mga unod, lalaki o babae. Huwag mo disgote. Kung sa mga ngalan ng lalaki o babae. Mawala kung maabot na sa tao, mabubuhan sa espiritu, mawala gitawag o gasa. Gasa na niya. Mawala na sila, ipabalik, nagto sa mga inahan. Diya sa pagkabanhaw. Eh sila man ang magbubuhan sa espiritu. Wala mga puwi man ang mga tao nga bubuhan na kanang unod, kaya dili man dito sa mga batay, kaya wala may unod na isin dito. Dili na matawag o babae o lalaki ko nang namatay diha, kung kalakiran na lang na nabilin. Kung magsabula diya sa yuta. Wala ang resulta, wala ang sabti sa mga tao karon ang pagkabanaw. Maski gani ang ilang pagkabanaw, katungong yung nalupong, may mabuhi din sa yuta, na may datong sa paghay sa Ginoo, dito sa babos sa punaw-punawan, pero katong daghan ko wala nalupong, katong ipagkawang isda, ipagpinit, wala nalupong, bakit sa hari diri, mga na sila, hindi sa diri, dato lang yung gilupong. Di, balik makan ako sila, masuk para mga kanila. Mabaliktaran sila sa ilang mga tinuhan, sa ilang itoong kaluwasan. O gani sa panahon, anong kuhingon sila na kanatong Master ay kanang Abraham. Ito may kamaturan na to. Pero isulti din kung ang tao mahuman mamatay, kaya hindi silang Abraham sinusap si Jacob, namatay naman sa lawas ng bahay sa material. Kaya gusto nila ng buhay nila ni sa akwa, Abraham ko lang pagway, Isaac ko lang pagway, Jacob ko lang pagway. Pero isulti sa Diyos, siya ang Diyos niya ng kulong. Kung ang Diyos, kung nakasabot sila sa Diyos, ang Diyos Espiritu man, sa ito pa, siya ang nagmugna anang kulong kabahit sa lawas, kasi siya ang nag-perform sa iyang kaugalingon tungkol sa saan ito na ang Abraham. Sa panahon pa, sa ulan, sa sinugdanan, tubig man o espiritu na nagalihok sa ibabaw sa naong sa katubigan. Sa ito pa, wala kay lawas. Nga, kay daghan na ng mga espiritu. Kung sa may prueba na itong nadagan ng mga espiritu, kung sa ginyon dito na sama sa abog sa lupa. Kung doon tao na arang ng makaisip, sa abog sa yuta, mausang arang maisip ng kaliwatan. Huwag may makaisip na isang gani abot sa mga palapag. Depende taghana na ng espiritu. Pero asa mo nag-isaan, dito kang Abraham. Wala po na matao dito sa adan nga, diin nga dito isip ng sama sa abot. Kaya ganun, wala. Isang gagawin. Walang din sa kasulatan, kinahanglan ang pag-analisar. Binabantayan na to ang mga pulong sa Ginoo kung asa sa nagasugod. Kaya araw makita na to ang iyang dalan. Kaya mo gani sa panahon ni Panginoon Kristo,
puro niya pag-usap, ang dalan ng dako, dili kay dalan kay literal. Kaya ang dalan ba sa kamatuoras, nga di supay sa pinabuhi ni Abraham, sumala siya resulti din sa pagkabanaw. Mo kay dalan nga subayon sa tao, aron makita niya iyang kaugalingon kung sikisa siya din sa kalibutan. Kay pinaali sa pagsangyaw niya, kay kanang pagbuko, sangyaw na. Ang kanang makabati niya, mabuhi man, sumala sa Juan 5:25 na makabati sa anak sa Diyos, sila mabuhi. Sa ito, pag kanang Espiritu, pinabuhi na sa tao. Diba, Juan 6:63, ang Espiritu may pinabuhi sa tao, walay pulos ang unod, walay kapustanan ang unod, kung ang Espiritu, ilang ibaliwa sa ilang kaugalingon. Kung mag-ubad nyo na, sumala sa sakyaw sa atong igsoon na mag-ubad nyo ng Espiritu kung kanang-unod. E ano ba? Diba? Kung mamatay ang tao sa kulit, ang tao sa sinuganan, di ka sa abog. Yes. Palitan nyo na ako. Di ka sa yuta, at ituwag ang tao, di ka sa abog. So, sakto na tunatulan. Kung ang Espiritu, muli man sa Diyos, usawa man sa Diyos, muli man kato niya. Diba, kung sa basawan ng Salmo, 1:30, usawa niya. Muli man ang Espiritu niya sa Diyos. 30. Ano makita na to? Ano natungha ni Pag-Master? Hindi buhatan. Isang ilali kita, may pulong magalita. Isang siyang magalit, may pulong magalita. Kapitulo 5, versikulo 20. Imong ipadala kanila ang imong Espiritu, ihimo sila. O imong ginabapto ang naong sa yuta. So, ginaba, sato ka, katong Espiritu dahil uli, ipadala din sa yuta. O ganito, ingon dito, ipabalik sila nato sa inahan, katong tanan na namatay. Sato pa, mga tinuod ang isulti ni Propeta Isaias, sa 49, versikulo 1, nga tawag sila pagbalik sa taguangkan sa babae. E dito, ang babae na mudawat sa mga pagkabanaw nila sa mga Espiritu. Magamaan ba siya laing na unod, mabago. Diba? Kung mabago siya, pagmatay nga, dili na siya mao. Diba? Kung kasahon na to ang 27:19. Nga di padala sa yuta, nga di nabato na siya, isang gani kita, may kalungan, hulong ganita. May 27. Abay, 27. Sorry. 27. O kapitulo 27, versikulo 19. Siya muhigda ang usa ka apan dili siya agad igumon Upan siya sa iyang mga ginikanan. Sa pagbuka niya sa iyang mga mata, siya dili na mao. So, klaro, pagpadala tayo sa Diyos, kanang Espiritu, kanang tao na kamatay diyan, hindi ka masasabog, kung paulit ko yung lawat niya sabog. Pag ang yung Espiritu muli dito sa Diyos, ang buhaton sa Diyos, ipadala siya sa yuta. Pag himulong niya nga siya ipakataw pagbalik sa katuakan, siya, pagmata niya, hindi na siya mao. Mao na ang Diyos, nagsulti dayo, may tungod niya, magabuko sa Espiritu, sa ibabaw sa mga unod, lalaki o babae, kung sila mga magdagog. Kung ang pananawon o kampo mo na mag-ilhanay sa ilang kaugaling mo, kung sigit sa siya sa kanyato.
Wala nga, nahibulan ta, gano'n nga nahimo sa itong magtutudlo nga siya Abraham. Tungod anang buwata, kung kini nasabtan lang, gano'n nahimo kini mga butana. Wala nga kana sila, wala naman sila sa kalibutan, wala ang Diyos, dili man Diyos sa mga patay, Diyos man sa mga buhi, ang buot pasabot na panahon sa kalibutan sila, istoryahon ang kinabuhi ni Abraham. Aron mabuhi pagbalik, katong mga espiritu, dili sa kalibutan, kung asa na nahimugsok sa mga tao karon. Kaya mo naman ng Diyos na wala siya pinalaki sa tanang mga tao. Sa kanya to, doon na siya pinalaki ang mga Israelitas, pinalaki to sa tanang mga nasod. Dati, isang ganyan ang pagbibyo ato, pinabawal nila sa ilang mga ulipon, kaya ilang mga ulipon, mga kanano, hindi ko sa mga laing na lapit, bawal ko nila. Kaya ang pag-isip sa mga anak sa Diyos, dito naman sa kaliwatan ni Abraham, hindi man ito musip ang laing na kaliwatan. Kaya ang tuyo, aron hili sila, malitag ang ilang kasing-kasing sa ilang mga Diyos dito. Kaya lahi man ito sila o pagtulunan, kaysa pagtulunan yung ipatunan ni Abraham. Galing nga, ginapili nila ang mga buhat ng Diyos, tungod kaya ang gusto dito sa Diyos, kung kinsa ang pamulong nga magmumala nila, dito nila ni simpatya nilang kaugalingon sa pagtataligo. Kaya ana-ana sa pamatasan sa Ginoo. Kaya kung sa isulti sa Ginoo, ang iyang tuba, nakaw na yun, nang mutuo siya. Sama sa gibuhat ni Abraham. Kaya si Abraham, tungkol siyang pagtuo. Minakaw siya sa lugar, na wala siyang mahibalo, kung hindi niya atoon. Kanang yuta ang isaan niya kanya. Pero tungkol sa isaan ng iyong nanangayo siya o panulundon, na ganang niyang mga kaliwatan, mga tumulong sa dili-ila ng yuta o lugar na sila sa kitong sulot sa Platusitos Katulik. Pero nung mga ilahanan niya, pinaagi sa mga mananapaghalap ni Abraham, na gitukahan sa mga manuloko. Pero pag-abot dito sa panahon na natuman dito sa panghakot, usa naman to sila ipanalangin diha kang Abraham kang isa ng hako. Dito man natawo ang upat ang dusi pinaagi sa upat ka asawa ni Jacob. Pero doon ay usa dito may gisuko pagkunat nila diha sa dusi mao si Jose. Sa pagsulod diha sa usa ka yuta na dili nila. Nga naman, kay kanang istorya na diin gihulog nila sa gahong si Jose, continue to sa istorya sa gahong. Kaya ang gahong nga mahitapuan, ang kato naman naso kay ilang atuan na diin dumulong sila dito. O gani, kung kasahon mo pagbalik na sa panahon ni Propeta Isaias, na perting layuan ang kayo, na tumanaw sila dito kang Abraham, na diin sila sa saka. Sa gahong diin sila kaluga. At kanang gahong, kanang Ehipto. Pero tungkol sa saad sa Diyos, yung mahimo silang panulundon, diha ni Abraham. Kung tanawin mo ang pagkailangan ng akto nila kapag kahitabo silang kinabuhi, di ba kasama na sila sa Diyos na ang Diyos naghimo ulitat. Manawa ganay kung maghimo kalagitan, sinahanglan mo ay pagkaon niya sa kayong talibot. Dito kita maghihulog sa buhok. Nadiinit ay butang pagkaon, wala ito ang ulitat. Pero ang himo sa Diyos, ipadadaan niya bulaw. Kaya ang katapangan na nagpagitaw pagkaon, mato dito sa lugar. Nadiin mo ay gahog sa istorya na makutinyo na sa pinabuhi ni Abraham na sila katong kaliwatan. So nahitabo ito, itungod sa isahan. Pero doon ay giingon nito na ang mga panalangin, diha man makita ni Abraham. Sumaot ay ginabantayan sa mga anak ni Israel. Diha sila gibutangan ng mga kasuguan, ay tungod sa kasuguan sa ilang panganay, na maghahatag sila sa ilang bunga. Bisan yan sa ilang mga panganay na anak, sa ilang mga ayok, sa ilang mga umag, maghahatag sila na anak. Pero sa kinabuhi ni Abraham, wala ka makikita o ka ng pagmamahal. Wala ka. Bisan ka, isa ka wala. Kaya nga naman, wala man na mahibalo nga
ang pangimaraot dahil na sa akto dahil ang pagkabuhat ang pagkabanhaw. Kaya dito man giingon sa Diyos ang magpahimaraot kanimo pagkahimaraot ko. Kung wala nang metod sa kinabuhi na Abraham, kung atong aktuhon na rin pagbasa, wala ka. Pero dili na nahitabo sa kinabuhi sa atong magtutod, wala kang himaraot. E nga naman, sa pagkabanhaw sa kinabuhi na Abraham, istudyahon na rin mo. Ikato sila, mga patay na. Pero gusto sa Diyos na ang alam na namatay din sa yuta, walay laing nga amahan na isukaranan sa mga unot lugahe, nga diin mga espiritu sa kanyato. Mga diha kang Abraham, pangitaon itong mga anak, inaagi niya ang mga pag-istorya sa kinabuhi ng Abraham din sa yuta. Wala nga tao dito, ang usa ka bata nga diin may unang nagihatag sa Diyos, Ismael. E diin nabuol man si Sarah tungod kay giapuli siya, kay wala siya makahatag ikaliwat ng Abraham. Mo na ang ulit po nila si Agar, mo ay gihatag dito ng Abraham. Nag-ipaasawa sila, bakit din si Sarah na kabita na siya. Buloy, ipaasawa siya, ano magtatong siya anak, silang buha. Pero itulad lagi, ang panalangin lagi, magikat sa hawak ng Abraham. Musa nagpakita ang Diyos kanila sa panahon na diin na akto na diin na si Sarah, nabot na siya Panginoon. Pero tigulang naman. Pero tungod lagi sa pagtuo, namuna atong tanan. Unang natao dito sa Isaac, na mga ikaduhan nilang anak. Diyan ka na yan. Pero tungod lagi sa panalangin, hindi ka makapanunod si Isaac na anak. Kaibigan ng Sarah, iisip ang mga anak sa Diyos na sama sa kinaghanong sa atong sulukas. Dilit ng kamaga. Wala nga diha. Ngayon, matao ang another na human gininyo si Isaac na itong panahon na naminyo pa man si Abraham sa lain na asawa. Nga si Tora. Dito matao na yung namunog ang mga anak, na may kawalong mga anak na yan ni Abraham. Pero kada sila, gipalakaw na sila, nagipadadaan ang mga gasa, diha sa silang ang kahit sa kalibutan. Muna nga, si Isaac lang ang nahigiit. Kung dihanin mo tanawon sa pinabuhi ni Isaac, ang panalangin ana, diha na niya nagpagigit. Diha tayo na tao ang duha kakaluha, na si Isa o si Jacob, pero ang panalangin dito ni Adi, kang Jacob. E dito nang po dinisip ang lain na banay. Nga dito ni Gula ang 12, pinaagi sa 4 kasawa. Una, kung istudyahon na to hindot kay sa paminaw dahil sa Biblia. Kung istudyahon na to. Pero kung buhaton na to sa actual, kung magsulti na to pagkakanhaw na ganit, para nila makaluluod kaya nila. Pero sa ato dili, ano man, ikalipay mo nato Kaya dili man ta makaila sa amahan ng Espiritu, kung dili kita, matuto ka na ba? Kaya di naman ginisipod ang Espiritu nga perting daghana kayo. Kunya, dito man igama sa Diyos, kanang mga Espiritu sa ibabaw sa Panginoon, inikabot sa yuta, mahimo na silang katawan sa Diyos, patindugan nila sila o ginhalian. Sa mga saserdote, mula sa tibok yuta o sa tibok kalibutan, usara ang ipatindog nila sa Diyos. Kanang tinda mo, please lang. Maura na ipatindog nila sa Diyos. Sa taliwala sa tanang mga kanasuran, ngayon ang ilang ginasimba, labaw sa ilang mga Diyos-Diyosan na itong mga nasa. O galing, hatagan sila, o sa katulungan ng mahitungod sa pista, sa tinapay na wala ibaduran, nga di mo titimaan o ilhanan nga sila giluwas sa Diyos dito sa mga kamot sa mga kasla ng mga hasilang panahon. O gani nga diha kanila nagasubay ang mga panalangin at ang mga gobyerno sa Diyos anaa sa mga kamot sa mga saserdote. Walang diha giisip sa Diyos ang mga saserdote. Walang diha kung istoryahon mo ang kalibutan kung mag-isgot ng kaupinhuan o religion,
o dili sa tao. Dili kay ang ipasabot nga pagtulungan sa tao kanang ilang doktrina. Kaya usa na dihagod nga nahanaw din sa kalibutan kanang mabintang o pres. Nga nawala din sa kalibutan tungod kay bigyan ang mga anak ni Abraham tungod sa pagsimba nila sa Diyos. Mo to'y hinungdan. Sa anong gitawag o kanang mga pito ka kongregasyon sa kalibutan, nga diha sa Pinadayan, 7 churches. Dili ka makahibalo ana, di ana mga butana, kung dili ka bubali sa panahon ni Abraham, kung diin sila gikan na. Manang gigula ni anak ko, na ang Islam, na ang Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Sintoism, o Hinduism. Pero kanang usana, si Isaac, kung dili sa bahay ni Isaac, mura ni ng sulti o pagkabanhaw. Wala'y pagkabanhaw sa pito. Wala nga sulti sa itong magtutudlo. Gawas magsulti ka pagkabanhaw, kinahanglan ang kanang mga anak na Abraham, bukalik, diha sa pagkapisyan. Kaya naa diha nagsulti si Kristo sa pagkabanhaw sa iyang tinukot din sa kalibutan. Muna'y tinuhuan ni Kristo nga naa diha ang langkaha sa pagkabanhaw sa Kristo. Muna nga kanang pag-ingon diha na sa kinabuhi sa panahon sa mga 12, usa na diha gisultihan si Pedro. Dili kay si Pedro gitukuran na ng iglesia nga ipasabot simbahan. Dili man na simbahan nga ipasabot yan ni Apostol Pedro. Galing ni sulti si Apostol Pedro nga kanang simbahan, mao kana ang mga bato nga mga espirituano. Kung kasulti sa ng bato mga espirituano, sa ito pa dili literal na bato nga ipasabot. E kung mayroon kag iglesia nga ipasabot simbahan, literal na bato na ginama sa kamot sa tao. Yung espirituano na ganit, dili na sa ginama sa tao, ginama na sa kamot sa Diyos. E dili mo na mulungtad sa kalibutan kung ginama lang na sa kamot sa tao. Kung kanang ginama sa kamot sa munang kanang ginama sa Diyos, maunay mulungtad din sa kalibutan. Sama ni anak niyang itungkol sa mga anak ni Abraham kanang tinggang buktis na nawala hinaagi sa mga pagdapas sa mga anak niya, sa mga 12 kabanay, hinaagi atong mga Israelita. Okay, hinungdan para matawag sila o tinggang buktis. Hindi sa ibabaw sa kalibutan, di ba dumalaan sila o hari? Sama ni Saul, ni David, o ni Solomon. Pero dili hinungdan nga nahanaw ang tinggang buktis tungod sa pagkadagang asawa. Kundi tungod sa pagkatanakaw. Anong mananakaw ba? Sa pagsimba nila sa Diyos-Diyosan niya dili ginama sa Diyos. Ginama matuskamot sa mga tao sa taliwala sa ilang mga naso. Gani, guba to siyang amahan nga si David, e dili to uyon sa kasing-kasing sa Diyos na ang ilang paghatag o pagsimpatya o pagsimba nila, pagyugbo, bilang pag-ila sa Diyos, dili mabalhin na itong mga Diyos-Diyosan. Kung dili, magpabilin siya dito sa pagsahatag o pagkatalingog niya itong dito ipatindog sa Diyos na mga ang hari dito sa Israel na mga si David. Pero sa panahon ni Solomon, dili ingon ng daghan sa asawa, mo ay hinungdan sa pagkawala sa kita. Nagitumalaan sa mga banay ni David. Tungod to sa ilang pagkamalapason, sa pagdili, pagtungan nga ng kasubuan nila, usa na niya nakita pa ulan. Usa na po niya ang nakawala o simpatya sa Diyos. Kaya wala sila binawat sa grasya, ang ilang, bisan ang ilang mga sala, buktian man pinaagi o mananap. Pinaagi sa mananap, nakita sa Diyos, na nagsalik sila na ng pinaagi niya na pwede natin ay hinluan ang ilang kaugalingon, pinaagi sa mananap. Kusa, kaya ang Diyos may kasugo niya na, diha sa laray ni Levi.
Instead nga ang kasuko sa Diyos, dito bulag sa tao, dito niya sa mananap ipagi. Pero wala na niya magustuhin, kaya sige naman kadatulit naman, ihaw, kadatulit ihaw. Halos na mga Israelitas, dili naman magbalaan, sumala sa kasukuan na ibili niya sa balay nilili. Mo ito'y nungdan na namatay sila, kaya itugyan man sila dito sa tanang mga nasod, sa mga hari, tungkol sa ilang pagtumili sa pagtuman. Kaya ang espada sa Diyos, duwang may sulat. Kung hindi iibutang sa Diyos, ang iyang espada, ang iyang pagtanaw sa espada, matarong. Sa ito pa, panalangin ang mo ibubo sa Diyos diya kanila. Sa ito pa, walay mahitabo itong tautan, isa sa ilang mga anak. Diba, nasulti na sa Deuteronomio nga, walay anak matay. Isa ng mga maapuling, ng dilig ng anak. Wala. Kung mabalik sila sa Diyos, sa pagtuman, sa mga kasukuan niya iyang ibili niya na nadiin niya sila, mahimong katawan sa Diyos, na taniwala sa tanang mga naso. Nadiin, inila sila, na pinalapis sila sa Diyos. Ganto nila. Pero, wala silang magpalaan sa ilang kaugaling mo, tungod lagi na sa pagsupak nila, nadiin, nagibakoy na nila kasing-kasing, nadiin, dili na sila musunod. Mas kalabihon pa man nila ang pagsunod nato sa mga disbusan. Ining tao ko, dili man ako undang kung pangita o Diyos, dili mo, barong siya sila matubangan, dili makutinto. Mo ito'y nungdan na ang panalangin sa Diyos niya sa istorya na tuhay sila. Hindi niya matarong, dili inibliso sa Diyos sa iyang espada, baslan na niya o dautan. Kung nag-inipit ba sa Diyos, tugyan na sila sa mga dautan. Kung kaya na hinungdan sa panahon na kanang walang patyas kain. Tungod kay araw ng Diyos, tunay katugyan sa mga taong musubak niya, ngato sa mga dautan. Kung man ay gihimong espada, kanang mga dautan, na manimalo sila ng aron mag-inursot sila sa ilang kaugalingon, gikan sa ilang pagsubak, diha sa kabalauran tulungan ng mga sumo nila. Okay, hinungdan na ang Jerusalem, ditagalan sa 390 ka tuig. Ug diha dayon, gibihag sila sa usa ka hari nga mao si Nabucodonosor. Diha sila gitugyan nga dili mo ila og Diyos ang hari sa Babilonia, pero ang Diyos ay nagkakarapot sa iyang espiritu. Kaya doon na may isaan niya nga 390 ka tuig na magadala ang hari, magadala sa kasalanan sa Jerusalem. Natural, magadala ang kasalanan ang hari sa kasalanan sa Jerusalem. Muna doon na may hari nga iandam niya sa Diyos, na mao'y matugyan sa Diyos, yan ang mga Israelitas. Pero diyan ang panahon na nadala diha si Daniel. Pero diha nakita ni Daniel ang usa ka pananawon nga tulad ay kapituan kasimana nga ipakatawag ka ng Misayas. Pero diha sa Misayas di ay ang iya din pinabuhi nga matao siya di ang kaliwatan na scripted na niya pinabuhi. Gani nahibalot nga si Jesucristo nga mao ang Misayas na wala po nahibaloy sa iyang mga isipka, isuod. Namigula siya sa ikaupat na libong, o 4 na libong. Sa negative 4. Diha na tao ang Misayas, na ilang nahibaluan, sumula sa ilang naisulat. Nahibalo sila nga dunay Kristo nga maabot. Pero sa panahon ni Jesucristo, wala sila makaila nga si Jesucristo na dito ang ilang ibago. Pero inundahin sila nga panahon gani nga magpulisok sila ni Jesus tungkol to sa ilang pagkawalayan sa lapitan. Tungkol sa walay paghibalo sa panahon. Muna hinunggan na yun, magkabasa lang ka sa Biblia na walay pagtuki sa kapanahunan nga itudlo sa mga pinaagi sa mga propeta
Dili nimo na kung pinaagi sa pagtugtad sa imong kalabutan, dili ito ka maka-abre. Gawas kang anang panay sa liyon Yuda. Mao gani na ang maka-abre lang ini, kanang gawas lang sa bayat sa panay ni Yuda. Na mao ang gamot ni David. Sa ato pa, siya lang ang maka-abre niya na, o siya lang ang makahukan niya. Naada na ang Diyos mag-ugan sa tao nga iya sinugo. Dili na mo bulag sama ni Abraham. Mao gani si Abraham, wala makubsi sa iyang kaugalingon, sa iyang pagtuo, kanunay galingon. Bisan gani sa iyang kaugalingon iyang ipamatudan, sinaagi sa paghalad siyang anak. Nga aron mapamatudan ang iyang pagtuo o pagsunod niya sa Diyos. Na wala sa isupak niya sa iyang kaugalingon, nakaw kita, tuo kita, sumala sa iyang mandasyon sa Diyos. Mo ito'y pamatasan sa Diyos. Kaya ang pamatasan sa Diyos, dili balibaran. E siya man ang maghatag kinabuhi, siya ito'y magbuhaw kinabuhi, dili sa kalimutan. Nang natawag ko si Ginoong Kristo, diha sa banay ni Yuda, iyon nga labaw ka sa sacerdote. Sa tinago o sa hilom nila diyan ang pinagi sa pagsubay sa Espiritu. Wala nga dili ingon na ang mga sacerdote dito sa panahon na higpit na sila sa pagkamatarong. Kaya kung higpit na sila sa pagkamatarong, dili ko na unta mag-iisip pa kung lain na sacerdote na ilis ka nila. Kung sa may hinungdan na ng ilisan ng ilang pagka-sacerdote, tungod anang halat. Kaya naman, tungod anang halat, kaya ang bayad sa dugo, mauman ang pagtabong sa balat. Mauman ko'y nagaluwas sa mga kapanganay dito sa Ehipto, katong dugo sa kaniro. Ngamoy naghatag o timaan, naghihiyan sila, nagapuyok diha sa taliwala sa mga Ehiptohan. Mo'to'y gibasa nga iskip diha sa pagkasaserdote ni Ginoong Kristo. Kaya ang nagabuhat na niya ng paghalad o paggamaan ng pista, sila naman ang ihatagan sa mga tulungan nun, sumala sa bitutwa niya ni Aaron na sila banay ni David. Kung sila galing, maghahimo sila ang mga saserdote, nasunod kanila, maghalad sila sa ilang kaugalingon na usang ang kamero na diin pagbalaan. Pero sa dibuhat, kung itansin mo ang Ginoong Kristo, ang iyang pagkasaserdote, dili na kamero ang iyang gihanap, kundi inis niya sa kamero. Ang role sa kamero nga ihalad diha sa ilang kaugalingon pagkasaserdote, kanang kamero nga walay pasaway. Kung galing na si Ginoong Kristo, makita ninyo diha, walay asawa, pili sa minyo, ulitaw siya. Tungod sa Espiritu, na kinahanglan, mulabaw siya ni anang halad sa mga sacerdote diha sa laray ni Levi, ang iyang pagkabahin siya ng orasyon. Aron ang iyang dugo, mulabaw at ang mga anak. Okay, hinungdan. Di ba, ingon din sa Hebreo 10:9? O na hinungdan, ikuha niya na. Hebreo 10:9. Kunya niingon siya, aniya karon niya ko sa pagbuhat sa imong kabubuton. Kabubuton sa Diyos ang iyang ibuhat. Kung sa iyang ingon nila, ikuha niya ang nahuna, aron matukod niya ang ikaduha. Mao may bahin sa pagkasaserdote. Kakalang bahin sa unang pagkasaserdote, ang buhat ang nahalat na bahin sa mananap. Usa kay gula kasi Ginoong Kristo sa bahin sa laray ni Juda, nga wala pagkahisgote ang iyang laray, diha sa banay niya, tungod kay siya man ang inisip, sumala sa Espiritu niya, diha sa mga salmong, na siya sunod sa laray ni Melchizedek. Muna diha, di ko ang katong nauna nila nga halad, kay tungod kay dili naman mapasaylo sa Ginoo ang ilang ginabuhat, tungod nga ng paghalad nila, kay dili naman makapala ang ilang mga paghalad. Kaya nahimo naman itong plastic sa Ginoo dito.
Kaya halos naman magabuhi naman sila o mga mananap, halos kada tuig magbuhat naman sila to. O na hinunggan, di pagkatao si Pinoong Kristo, nga malagwan ang ilang halad, na halad na walay kasaway. Wala si Kristo, dili ko sa mga siyang kaugalingon. Oo, gasulti siya pagkabanhaw, pero ang iyang role sa estate, Mesiyas siya nga pagkapatyon. Kaya kung dili siya patyon, dili siya matawag ng Mesiyas. Dili ko tag-anan ang iyang kaugalingon. Dili ko siya mahimong labaw sa tanang panganay, kung dili siya mabanhaw siyang kaugalingon. Isa tanang panganay na namatay, siya raman ang isaaran na mabanhaw sa ikatulugan. Mapay tag-anan niya. Ngadto sa mga saserdote. Sa paghimo anang halad na alam sa mga panganay, kaya naraman sila kasubuan, may tungkol sa mga panganay. Na inunahan ko nga unang pagbukas kabuanggan. Kanang kaduhangan, pagtukod niya, natukuron niya pag-usap, dili na siya simbahan. Kaya kanang iglesia nga ipasabot niya, sumala sa kilingon ni Apostol Pedro, espirituhanon ka na nga bato, nagmao sila. Nagigama niya na mahimo silang mga saserdote ni Kristo. Sa ato pa, ang giwala lang diyan ang gibuha lang diyan sa buhat, sa kasubuan sa saserdote. Katong paghalat lang nila sa mga anak, dito sa bana ng Yehuda, wala kay halat ng mga ipapit dito. Kaya ang ana dito, hukom naman. Kaya ano man, dili naman, karnero ang mutula sa kalibutan, liyo naman. Sulayan ko na halat ko ng liyo, no, dili ba ng tao. Liyo na ang bulak. Dini sa pagkabanaw, dini sa saserdote. Wala nga, diha sa pagkabanaw, malungkad mo na sa kinabuhi ni Abraham. Gani sa pag nakita na to ang pagbiyahe nila, pag-imaraw nila kang Ginoong sa Kristo, nahimo nilang sala. Katong pag-abot ni Ginoong sa Kristo. Di ba nahisulat sa Juan 15:22? Kung basaw ng Juan 15:22, iwala man nila nasabte ang pag-abot ni Ginoong sa Kristo. Usanan na ang kapanahon. Kung ako wala niyan, wala magasulti kanila, wala untay sila sala. Apan karon sila wala ikabalibad sa ilang sala. Si Kristo sa iyang kaugalingon, wala siyang nani, alang siyang kaugalingon. Kung dili, alang sa kabubuton sa Diyos, na sumalot ko niya, sumala sa iyang sugo. Kaya dili ito kabubuton ng nanin sa kalibutan, alang lang silang katungganan. Katungganan to sa Diyos, na diin, tukuron niya pag-usap sa ng pagkabanhaw, sugod sa kinabuhi, anang mga kaliwat na Abraham. O gani ang sulti ni Juan na pinaagi ni atong mag-una kaniya na ayaw ka mo pagto nga ipapamahan mo si Abraham. Kaya pinaagi ni katuwa makahimo si Abraham ng mga anak niya. Sa ato pa, si Juan, magapadayag lang niya anak, kanang sunod kaniya, nga maka'y mag-umol na ng mga anak niya. Wala nga, ang Diyos, wala na siya pinalabig. Sa tanang mga tao din sa kalibutan, kaya naman, kaya naman isugo ang mga putulis na panlakaw ka mo sa ibang kalibutan. O na nga, diha, makita, pangitaon pagbalik, ang mga anak ni Abraham, sugod niya ito, Ismael. Kaya ka na si Isaac, may ihatagan sa bahay ng panalangin. Kung si Isaac, usap, ang magasugot, siya yan kaugaling mo, niya yan ang pangitaon. O na nga siya lang, sa bahay niya, diya sa lala ni Isaac, siya lang ang magasulti o pagkabanhaw, pinaagi dito ni Kristo. Kay bagay lang o kaliwatan lang si Jesus, ihatan sa bigyan-ikan kang Abraham, isang kanagan. Wala nga, wala pagkabanhaw mahitako, na alam mga igsoon, nagipalakaw niya, nagipadatan o gasa, sama ni Ismael, namoy tag-iya sa Islam. Sama ng Judaism. Wala ko na magsulti o pagkabanaw. Sama na yung Buddhism, wala ko na magsulti o pagkabanaw. Isang pagani, ang ganang
Confucianism, wala po na nasulti pagkabanaw. Taoism, wala. Sintoism, wala. Hinduism, wala. Gawas na yun sa tinuko ni Ginoong Kristo nga mao ang Kristiyanidad. Kung nakabasa ka sa kasulatan na dunay 7 ka mga iglesia, ikawalo ka to ka iglesia ang Ginoong Kristo. Kaya dito ko dito, pinagi ka dito. Pero sa espirituhanon na, paagi, dili sa material. Wala man nila nahibaloy na ilang ipasabot ng pinukodanan ng iglesia, simbahan. Dili man sa inyo nga pag-abot ng Ginoong Kristo nga hukman niya, pinaagi, sumala sa mga binuhatan sa simbahan nila. Sumala na sa binuhatan nila. Sumala sa ilang tinuruan. Sa ilang pagkadoktrina, diha sa pagdawat nila, sa tinukod ng Ginoong Kristo. Nganong wala may sakti, piling pagkabanhaw, hindi sa kinabuhi natin. O gani ang mga pare, nihingaw sila nga, sa pagkabanhaw, hindi na magkapamana, magkapangasawa. Isama naman sila sa manguluta dito sa langit. Pero ang pamutan na, nabanhaw na ba sila? Wala po. Di, ngayon kung sayok yapon, kaya wala man sila nabanhaw. Dapat nangasawa sila daan. Hindi pagkabanaw, ayan na sila bingong na wala na panganaw ng asawa. Hindi na sila manganaw, hindi na mga asawa. Pero di man po mahitabo kay kang panahon kung sila nagbasa man sa kasulatan ang ilang pagkapare, iisip man po nila diha sa banay ni Levi na ang pagkasaserdote. Kung ka ng mga banay ni Levi, mga Biblia wala. Sama ni Aaron, yung anak, si Eliasar. Mga saserdote man diha. Natunay mga asawa, tunay mga buwan, mga anak. Wala, gihapon sila, sayok, gihapon ang ilang pagsunod ng pagkaparit nila. Sama na nilang doktrina. Mga dako kayong hulusayo ng yan ang mga bipaya din sa kanilupan. Mga nga wala ka masulti sa atong kaugalingon na atong ginabuhat. Wala ka nagpagita sa atong katungganan, kundi ang atong gipangita, ang katungganan sa Diyos, na kining pagkabanhaw, mahimo sa kinabuhi nga Abraham. Ngadto kang isa ka ako. Naaron ka ng mga anak, na walay mga lawas na nangamatay sa kanadto, ipabalik man ngadto sa mga inahan. Na mubalik sila ngadto sa pagkabanhaw. Istoryahon man mo ng kinabuhi, kaya ka lang magpanganaw, magpangasawa, di na naman una. Sila mao'y mangita, sila mao'y ng asawa. Dili po na ganang bana mangita, asawa mangita kung kana. Dili, ang Diyos may mangita. Magaling na hisulat sa Convertio 1914, kanang asawa nga puwata, di ka sa Diyos, wala ang Diyos may mangita. Wala ang makatodlo, wala siya mangita ang mga asawa ko dili, nagpaabot siya, kung siya mga diktasyon, kung siya dihatag sa Diyos niya kaya. Kaya igasahat mong gud kang propita Will, na magkabubo siya ang espiritu, ngadto sa tanang mga unod. Ibabaw ang mga unod, babae o lalaki. Natural. Musulog yun na sa tao. Kaya mutungo man ang tao sa ngawan, kaya doon na sila iutok. Doon na sila kasing-kasing. Gawas lang kung scripted na iyang pagkatao din sa kalimutan. Okay, nahibalot lang na siya. Nakita na to, yung baton ng mga asawa, hindi naman na iyang kaugalingon nagapangita ang Diyos man. Kaya siya may nagkita sa pagkabanhaw ng mga anak, mga anak na ato mga inahan pa sa mga inahan, hindi mo nakaroon na ng anak na namatay na ng panahon. Ganito ng mga anak panahon, yun ang Sarah. Ganito ni Abraham, na mga isaaran, na ang mga kaliwatan na sama sa abok, na maupoy kadaghanan sa mga espiritu sa Diyos. Mula mo na matuman sa kanyato ni Abraham, mula istorya ang pagbalik, aron matuman, kaya aron ang Diyos, dili matulisok silang kaugalingon, na nagsaad siya, na dili kayo tumanong. O kaya na hinungdan na wala nila, makapot, na muslisya, sa ilang kinabuhi, lagi, dili man makuminto sa ilang kaugalingon,
magkapangita, maghapon sa ilang mga kagaling ng kadugana. O gaya ingon nga, na sila, mga mili mo na. Ayaw ko na. Wala sila, nakita na sila ilang kagaling ng kadugana. Dili na kadugana sa Diyos ilang ipangita. Eh kung tinuod pa sila na sinugod sa Diyos, magasunti sila sa tinuod, dili sila mahadlok, nga kalakaw muhawa diya silang pundo. Kailangan na nga walay pagtuo sa ilang isangyaw, sa ilang kaugaling nga sila sinugod sa Diyos. Una sa tanan, mutuo ka, na sinugod ka sa Diyos, ilang magsasangyaw. Inaaman mo, ang yabi sa kaluwasan na ihatag sa Diyos, diyan kanimo. Una sa tanan, ang imong kaugaling nga maluwas. Una sa tanan, mutuo, sa imong kaugaling na pinadala ka sa Diyos. Kung imong ginasulti, tinuod, nato sa mga tao. Dili kay sa bulan mo panghadlok. Mga hinungdan na yung nga, pag-biyay ka ng mga tawanan ng biyay ka na ng mga bisko, usang mga gihadlok. Mga wala sila mga kaisipan na yung pagkabanaw. Gani nga silang to, gani nung wala kayo sila nahibalo, kasi kinsa sila. Wa kung gaya ka nahibalo, sila nga kinsa po din. Bisan gini sa mga pinakul sa mga tututo, si kinsa po din. Pero nahibalo ka, nga doon natin espiritu, sa matagusan na to. Pero ang kagiyay din ng mga espiritu, ang Diyos yay. Usa, wala nga, ayaw ka mo paghukom, pinasikat sa dagay, paghukom ka mo, pinasikat sa matarang mo paghukom. Umala sa Juan 4:20. Muna maghukom ka mo sa matarang mo paghukom, pinasikat sa Biblia. Kaya mo man po nag-ingon na dire nga magbaton mo daghang mga asawa, daotan. Dali nga si Apostol Pablo nga usa ka tinungdan ni Jesucristo nga magani ang mga obispo magbaton og asawa. Wa po nag-ingon na dili magbaton og daghang asawa, daotan. Pero ang atong palitawon kanang Dios, kay ang Dios kay nagsugo. E dili magkatamugawa salit ang ingon na huwag higit sa bagay na susulat. Pagitaw na ito, natanang yung rasyon, na dagay asawa, daotan, uhugaw na sa pananaw sa Diyos. Asa man din sa kasulatan, nahugaw na sa iyang pananaw. Uhugaw sa iyang kasing-kasing. Asa man na din sa kasulatan. Gani ang pagpanapaw, bisan gani sa pagtanaw, nagkapanapaw na siya. Ang kasing-kasing mo may mubati o pagpangibot. Kaya kung sa'yo makita sa mata, mo na yung musulog sa kasing-kasing. Mo na yung nundan na kailig ang tuwan, pagkapanangkon, ang pagpangibot niya sa usang katao. Inig paghimuso na, mga anak na, inig kagulang, mga anak na sala, mga kagulang sa sala, mamatay ang tao. Kanunay man niya nakipigan sa iyang kaugalingon. O galing yung nag-iingon sa Diyos na ang sukdalan sa usa ka tao kadto lang giingon ang puna lamang ang imong kasalanan batok sa Diyos. O na magkapahindot sa itong kasing-kasing dili na pinaalis paghalat na ng mananap. Kaya gibawi na ng Ginoon sa Kristo. Gibawi na niya, munang biya na tao, mag-anis at ang kaugalingon bilang mga sinugod sa Diyos din sa libutan. Muna nga, dili ka, ingon nga, ibitsugin tatanaw nila. Pero mas gani nga, mas nabiskito ganita nila bilang mga isig katao o mga eksone na magsasangyo sa kalibutan. Pero kanang pinapagpanuliso, gidawat na muna tungod kay ang Pinoon mo man ay tulis mo ko dinis kalibutan. Pinaagi niya na mailaman na ang Pinoon nga magsasangyaw. Tingnan naman, pinaagi pa lang sa imong pagtuliso, diha pa lang makita sa imong kaugalingon, tinukla na kada sa kalibutan. Tingnan naman, kay ingon man nila pag-ingon sa inyong iingon na pag-ampol, at inangingon na amahan na ako anak sa mga langit, paggabalaan ng mga ngalan. Matungan ang pagbuot ini sa yuta ngayon sa langit. Kinsa man ang pagbuot ng matungan. Ang iyong ipangayo, di ba pagbuot sa Diyos?
Ang pagbuot sa Diyos, mawawan ang pagpagbanhaw sa mga tao, pinaagi kang Abraham sa pagbaton. Yan ang mga asawa, pinaagi sa pag-istorya sa kinabuhi ang mga espiritu. Wala may nag-istorya, pinaagi ang material. Eh kung material, makita ninyo na sa mata, kung saan pagpangasawa ng babae, pinaagi sa material. Pero sa espiritu, lahi, ituto na daan sa Diyos. Pero, ang inyong pagbuot, kung may natuman, hindi man sa Diyos, munang hinok ka na kadaan sa kalimutan. Buhi pa ka, hinok ka na. Muna nga, dili na hugaw sa Diyos. Pero sa inyo, hugaw ni, tungod kay, wala mo nagbato sa espirituhan ng kinabuhi. Mas hilo siguro sa inyo ng paghugo-hugo. Anong pagka, sugaron, mayo siguro na sa inyo mayo na nga, hilo na sa inyo Anong yung pagkakabit, hilo na sa inyo siguro. 6 minutes. Kukul, hilo na sa inyo Pag-ingon sa Diyos nga, ako ang kanang panganay. Ito ang paghatag panganay ng mga lalaki o lalaki nga. Pili mo na makahatag o bunga. Ang Diyos na kama o kanaman. Kung ang bili mo ay maghatag o bunga niya ng tanaman, ang tanaman niya dihatag niya ang adan, mauman sa iba. Kung niya ang maghatag o bili, dihatag ang iba, mauman sa adan. Kasi sumbak na daan sila sa kabubuton sa Diyos. Sa pag-ingon, sumanay o gumaghan ka mo sa mga pagdaghan niya ng mga kaliwatanan. Naduluntanan manggali na sa mga panahon sa mga saserdote. E dili man makahatag o kaliwatan na diya ng Abraham. Ihugaw mo na dito sa Diyos. O kaya hingon nga, hingon diya ang Apostol Pablo diya sa Roma, na sila nagasalikoy sa kamatuoran, kaya ang kamatuoran sa Diyos, dili ang paghilawas sa mga isip kalalaki. Dili makihilawas sa isip kababae. May tuluntanan na sa Diyos. Pero kung sa imong sa Diyos, ipasagdaan sila. Kaya ano man, mga gahi, mga kasing-kasing. Nahibalo na sila, nakawala sa Diyos. Maugay gibuhat. Kaya ano man, gusto may giyapas anak. Halat may giyapas anak. Bayad. Mga naituyo, kay mas tagpo na sila hatag kaysa ng mga formal na kasal na lalaki babae. Mas taas pa na sila katungganan ngayon. Unang higara kayo ng bayad na naman ito, sa Rio. Ito nga higara to sa nakasafety. Higara na. Dapat siya kay inilagay nga iya ng karuganan. Pero, wala lang sila nahibalo kasi iyang kaugalingon. Iya na itong kaugalingon kapuputon, hindi kapuputon sa Diyos ang iya dito na. O na ilang isipit din sa kalibutan, ang iglesia yung kapuputon, ano na yung simbahan? Pero dili man kayo mo. Dili man kayo pupula kaya na si Iso Cristo ka. Diyo sa banay, muda kay, hindi na, bayot pa na, ano hinanam na Rio, bayot pa na. Wala nga, dili man sa ingon na kita, nagtudlo lang pangalang sa atong kaugalingon. Itudlo man nato ni sa tanan ng mga nanimate, sa tanan ng ito. Kaya ang Diyos gayon man, si Iso Cristo, na ang tanan na mudawat kaniya, siya naghatag o katulong sa pagkahimong anak ng Diyos. Inaagi siya ngalan. Wala ng Diyos, wala pinalabi. Sa tanang mudawat kaniya. Kung katong wala makasabot, ay utangin lang po niyo ng pagbigay kay may sa ito ang Abraham, ang magkapahiraot kanyo pagkaharauton man. Kaya kay pinungod man, hinangaling na walay itago sa mga tukod aron mahimo ni salat yan ninyo. Kaya aron makita, wala may kasulti sa material na bagay, kundi sa spiritual na bagay. Pero sa hukom ninyo, tanaw ninyo, kay tao man tao po mo, tanaw ninyo, material na bagay. Pero kinaya mo pagka-material, sinasikan niya sa mga pananahon. Kaya ang pananahon, may makakita sa sinugdan at sa katapusan. Kaya mga espiritu man
ang mag-istorya sa kinabuhi, pinaagi sa kinabuhi ng Abraham. Ngadto sa mga asawa niya na naliman ka nga ang asawa na ulo ng Abraham na pagkagisa-kisa ukat samot yun na mangimaraot yun mo na. Pero ini amo ini isingit ngadto sa matapos ng kapanahonan. Dili mo undang bahala ko mo magpula-pula ng baka niya. Bahala mo mawatan mo mangipon niya at least pabilin yung singkit niya. At least pakita lang naman yung tinuod na karugan naman antod sa katapusan. Hindi rin magpabilin na nawalay kabangkaagan ng kasulatan na to nga wala ni nahibalo ng mga butang na diha ninyo. Nahibalo pero nag-ispito lang ninyo. Walang itago lang. Niya mo na dili niya makalapas niya ninyo. Pero ang inyong paggay-gay mo na ipaglapas ninyo, dili kami. Busa, hindi oras naman. Ato niyata sa bukahan ng tutulo, aron siya magkakadayo nini, kung siya yung kadugang. Aron, kasunti ko sa mga po na